Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Magkining sa kababae nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Alice. Oh, nganong naghilak man ka, day, Alice? Kasabaan ko ni Papa at ito sa... Ganasakpan mi ni Brian. O gusto siya nga magbuwag mi. Ra, murabi ako karon pa ng papa nga stricto man kaayo na. Tumangi ko pa sa buti Papa mi. Nga dali namin magbuwag ni Brian. Na, wag ito yung pabang anak, day. Nakaabi sa taong ko anak, no? Sabta lang na si papa, day. Saon. Wala daya si mama. Siya na lang ulit sa anak at imanako. Mauna nga nag-amuting gigsit maayo na to. Wate mahimo ana bi. Ang angan og supak kitong papa nimo. Bi, tubangan na nagka si Papa bi. O hatagi siya assurance nga maayong imong intensyon ako. Ha? Uy, di ko uy. Bi, Bahala magtago-tago ta uy. Basta di lang kita buwagon ni papa nimo. bi. Uy, abayot gud niya. Buwagin na, uy. Mahal kayo na ko si Brian. O dili ko gusto nga magbuwag mi. Maraglain akong feeling anang Brian, da. Tita so. Ayaw lang kay palabis ay magibati, day, Alice. Basin og masakitan ra ka. Tita so. Bakasyon pa yun. Wa ko'y rason para mo kawas. Pila naman ka semana. Pero wa magiparamdam si Brian ako. Sige naglipog message nga pa isisiya. May kapoy naman sa kung mong sitwasyon, uy. Ngawti mo ang cellphone number ni Brian. Dili na kong safe. Ako lang gi-memorize kaya aron madelete dayon ako ang among conversation. Kasigihan mag-check ni Papa nga akong cellphone. Day, Alice. Day, Te, may problema? day. Angay ra gyud nga gipabuwag mo duwa si Brian ni Papa. Kay nakita na ko ang bagagnaw nga igagakos-gakos nga babae. Unsa di? Ulagi, ug ang mutuo ka niya. Gipicturean ako sila. Dili. Magasiyag daong! Rosa, So dito sa kwarto ka. Hindi ato ba ni Papa? Akong ino nga naglain ni mo lawas. Gifight ka, Brian. Pero maura din yung magkikabaos na ako. Dili ko masigot kay imo kong buangon, Brian. Dili ko may butang kong dili ka masudyaan. Ako siyang tawagan. Kinahanglan ka magka-istorya, eh. Kinahanglan may maos siya nga kay bawa na kong galay babae ang gikabisihan. Niring na. Hello? Maayo kayo tubag ka? Unsa man? Magpabangbuang lagi ng ka? Huwag kay plano mo sultin ako kung wala di kay gustong padayunan ng atong relasyon? Napahibaw unta ka, uy! Dili kay buangon ko ni mo, Brian! Humuro ko buang din nagsigpaabot ko kano sa kanay oras na ko! Mao ni mo na nakagbuang kang gipabuang ka sa akong amahan! Mao di ay nga kay kaisog matubang sa akong amahan kay dili pa rin kasigurado na ako! Pero sino ba di kang laing babae? Sakit, Brian! Sakit kayong imong gibuhat ako! Hello? Kasi hello? Sa katagan akong gisulti, hello ra ganang imong itubag? Sobra naman si ka, Brian! Wala kay kaluoy na ako! Miss, dili man si Brian. Unsa? Ay, man di si Brian, ha? Iyak ang amigo? Huwag ko kailan nang imong giingon nga Brian ay. Di ba, 468 ang last 3 digits sa imong number? Dili man, 486. Unsa? Wala. Dili ito ang mao. Nagkapaylo ang last 2 digits. Sir, kung sikin sa man ka, dili magita kaila, no? Kalimti na lang tanan akong gisulti, ha? O paligro ko delete sa akong number. Bitaw, dili kita kaila. Federation, magilaila ta. Ha? Bitaw, anong sa bana kay kasultihan sa imong problema, miss? Labi na sa imong kasakit ng Brian Batoy Pangan? Dili ko interesado nga makigilaila nimo. Maong palihog lang.
idalit akong number sa call logs nimo. Og kalimtitan na akong gisulti. Bye. Da. Chismoso sa tawan na da. Ay. Kapoy-kapoy lang ko yaw-yaw gila-gila ka din na. Dili si Brian ang nakadungog. Pero in fairness igan-ganan akong gibati. Human ko makapagawa sa tanan. Karon nga nagtapok magitang tanan. Gusto kong mahibaw mo nga si Teo Efren ninyo. Ni-offer nga siya maoy mo pa eskwela ninyo sa college. Maayo hinuon pa. Magpadayon lagi ko sa konkurso pa. Lagin sa maro cellphone. Uy, imong cellphone. Wala, si Brian. Ay, tuod. For 8 Ang kinsaron. Alis. Tawagan ako panagluokong si Brian. Alice. Ako pa. Ay, kung inaalis nga. Nagpadayon dugas inyong relasyon atong... Wa pa, uy. Kuan. Wa ko makailain eh. Tanawa, Numero na gani ni. Tubaga. Ha? Tubaga. O loudspeaker aron makadungog ko. Sige pa. Ay, wa naman pa. Kung manawag og balik, tubaga na yun ha. O pa. Sige na. Tiwas na tagkaon. Og ibutang na ng cellphone. O pa. Bisit ka rin tong anak ay. Pila lang ita sa manawag og balik. Ay, maayo ka ni kinabalik ako din sa kwarto. Ngawagit siya manawag og balik. Uy, kisa itong nanawag nimo? Si Brian to? Dili ti, uy. Yun, anim ko nang nahitabo, ti. Tubagan na lang ka, anak. Pila naman na siya paadlaw sige panawag nimo, eh. Sige, ti. Ako loudspeaker, ha, para makadungog ka. Hello? Hello. Salamat kini tubag ka. Unsa may tuyo nimo, ha? Dili mo natatakaila, pero sige magpanawag na ako. Mao bitaw. Dili ko tatakaila pero sige mo kong pangita nimo. Unsa? Sa pati, uy. Okay. Unsa may tuyo nimo? Ganahan lang ko makaduong sa imong tingog. Ay, ambot ba? Wa ko'y idea nimo ba sa tumay. Pero sukat nga nakadungog ko sa imong tingog. Dili na ko mahimutang. Mao nga sige ko panawag nimo. Oh. Murag press ko lang ko paminahon sa. Pero unta. Hatagan ko nimo chance nga ilailahon ti ka. Ug naibaw kong dili pa ka masaling nako. Pero gusto kong mahibaw ka nga dili gid ako buhaton kung sa may gibuhat ni Brian nimo. Dili ko magdali sa pagpanguyab nimo. Gusto kong mag-ila-ila na ta. O mahimo ko nimong sultihan sa tanan. Ako day si Henry. Uy, atake chance. Uy, dali. Okay. Alice. Ako si Alice. Unsa? Ganan ko mo bisita din sa amo? Oh, aron may lailan ako yung bata. Pero Henry, gipasabot na biyate ka ha. Nga stricto kayo kong papa. Nganom day. Kung tarong akong tuyo nimo, wa ko'y kahadlukan. O wasa siya ang ikasuko. Ikaw cute. Oh, sige. Ikaw bahala. Pero saan mo ka man eh? Day, karon na mo ani sa ato si Henry, di pa? Ote. Ay, kikulpaan man ko ti, uy. Ay, relax lang, uy. Di ba na mas papa nga, amigo ra ni mo ang ari? Inuon sad. Dili mo sa musugot si papa nga. Naay mo ang hingawa siya. Oh. Uy, ti. Naana daw siya sa kawas. Lingkod, Henry. Henry, maayo kay ni anak ka. Una mo mag-istorya sa akong anak. Mag-istorya na tadong. Nga kita lang duha. Pa. Okay, sir. Why problema? Dali. Sunod ako. Ti, nakulpaan man ko, uy. Unsa man kay gisulti ni papa ni Henry? Ay, relax lang, good. Mayo nang imo na handa. Pa. Okay ra mo? Mura lagi mo suot na kaayo. Unsa day gistoryahan ninyo? Bahin sa unsa man? Amo rani. Panglalaki ra. Ay kabala ka, Alice. Tinaro nga among gistoryahan.
Nakauyon ko aning imong amigo Alice. Gikan pa man din siyang Cebu. Unya niari lang yun sa ato kay gustong makikila-ila nimo. Gustong makakita nimo. Ug wa siya makikita sa gawas ha? Dire yun sa ato. Buutan bata. Ug kung manguyab siya nimo, wa ko'y pagsupak. Uyon ko niya. Alice, ginan ako tas unang akong speech ha. Basta ang importante, buhaton ko ni atubangan sa imong amahan o igsoon. Henry, Alice, pwede di ka mahimong girlfriend? yes, Henry. Yes. Nasakitan man tuod ko og maayo sa gibuhat sa kong ex nga si Brian, pero napasalamat na lang sad ko. Pinapunta ko ni Henry nga tarong. Tinuod gyud ay ng ilang giingon kung dunay mawa nimo, dunay mo abot nga mas better pa sa nawa nimo. Dinhin na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Unsa na ba sa intrigaha ba? Tug-an na lang gud sa tinuod. Mas masabtan pati ka kung mutug-an ka. Kay lagi, di ako sa layo. Pero seryosohon nimo ha? May anak na ba yata? Og plano na natong magpakasal, Edward. Ay, wa lagi naliw eh. Intriga ra na. Wa ko ilain din sa Pilipinas. Ikaw lang, Nali. Ikaw lang nga tong anak ang akong priority. Edward. Oy, maayong pag-abot, anak. Salamat, ma. Uy, ma, may pasalubong ko para ninyo ni Papa. Oh. Kuha lang niya dito sa bahay, ha? Oo, anak. Ang akong giingon ba? Ha? Panidi ka ng pamanhunon nimo. Ma, Maghapat sa ko. tuwa na si Edward sa banyo. Hain maghain niyang cellphone. Kulbaan man hinuon ko aning maniid, uy. Pero, asa man ka niya kibutang iyang cellphone? Wa man niya ibutang din sa among kwarto nga pwede na akong makita. Dili ron ang akong cellphone. Posibleng ang iya ron og may nag-text. Murag nagikan man ang tingog sa bulsa sa iyang karsunis nga gisangit luyo sa pultahan. Akong tanahon. Ni ayang karsunis. Ni Ara gid ang iyang cellphone. Og may nag-text yun. Maayo lang untag akong ma-open. Salamat kay na-open. Wala din yung password. Wala ka siguro ni magbinuang si Edward na ako eh. Kawag yung password niya cellphone. Oh, Brian? Brian kining nag-text niya. Oh, lalaki di ay. Na-open naman ginin ako. Basahon ko na lang niya. Edward, unsaon man nato ani nga buros man ko ug ikaw ang amahan. Oh, buros kini si Brian? Ug si Edward ang amahan? Animal ka! Animal ka! Ali! Tinuod kini ang mga balita nga akong nadawat sa dito pa ko Saudi. May babae gani kang ikabuangan din ni Edward. Ug mabdos pa kini. Ilaron pa ko ni mong pangahan sa lalaki ang naka-phone book sa imong babay. Aron kunuhay, dili mo mahibaw-an, ha? Salvahis ka! May babae ka di ay ka, o ipamabdosan mo pa! Di ako nga mananaw eh. Unsa? Oo, ang kunon ko. Di nakagamit ko ng babehana. Pero di ba may uyab na niya? Nakaguyab ng babehana? Unsa? Human ako og luto. Magpaabot na lang kung Edward nga mauligikan sa iyang uma. Mag-Facebook lang una ko kadiyot. Taod-taod naman kung waka FB da. Isaway kog on ang akong data. May load pa baka ni? Uy, ang Facebook pamanday ni Edward ang nakalagin ining akong cellphone. Sawayan ako glili ni iyang Facebook. Uy, kadaghan ko tarong ni chat. I-open ako sa Messenger, P.
Babae ning nag-chat niya. Ako basahon. Dugay na kong pinangita nimo sa Facebook. Ug sa katapusan, nakita ka. Sustento nimo sa imong anak, uy. Kaya og dili ka muhatag og sustento, ipapulista ka. Hutdon ko ang tanan akong tinikom para makabawas ng kunimong animala ka. Kahilas ko na rin bayhana. Ako'y reply, anibe. Huy, day. Legal na ko nga asawa ni Edward. Kasado na mi. Kung dili ka gusto nga ipapriso ko kamo sa kumbana, kay may anak mang kaha mo, hunongin nami sa pagsamok ha. Ta, nasan ko na. Syarog magsamok kapag hapon ng bayhana ka. Imong gireplyan? Oh, giingon ako adto sa pag-reply. Nga naman, sayop? Oh, waman. Ang ako ba? Wa na lang tato nimo patuli pa. Wa na lang tato nimo reply. O baka wa mo basaha? Naintriga magug ko kay babay man gud ang nag-chat nimo. Wa na ko na nali oy. Nag-focus ako sa to pamilya. Aw sa sunod, ayaw na pag-entertain na ng mga ingon ni ana. Kaya di na kong patula na eh. Kasado na ta. May pamilya na ko. May pamilya na ta. Duard, 4 years ka pinaming kasal sa akong bana. Og karon lang ni balik og paramdam ang babae nga nangangkon nga napamabdusan sa akong bana. Dili kalikayan nga nahasol sa puani. Kay kun mahitabo na nga may sustentuhan ng laing anak ang akong bana, dili gid paigo ang iyang kita sa pagpanguma. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dili pa mi kasal sa akong bana dihang may lain siyang babae. Apan may anak nami. Makakaso ba ko sa akong bana nga may nagpailaman nga babae nga iyang napamabdusan? Unsa man nga kaso? Ang pangutana, kung makakaso ko sa akong bana, pwede ko bang apilon ang babae ug kiha? Kaso ba ko nila nga dili pa man may kasado sa akong bana dihang nahitabo sila? Unsa man sad nga kaso? Katulong pangutana. Nangayo og sustento ang babae alang kuno sa ilang anak. Kapila man sad ang isustento ana nga mag-uumara man ang akong bana ug ang iyang kita naaraman sa 3,000 ang buwan. Unsaon man na pagbahi nga may anak naman sa ikaupat ug katapusan. Wa man ang kuna sa akong bana ang ilang anak kay dili lagi kuno sila uyab sa maong babae. Og daghan sad kuno og uyab ang babae. Kung mangisog gid ang babae og paangkon sa akong bana sa iyang anak, unsaon na mo pagprueba nga anak gid sa akong bana ang iyang anak. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nali. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutana o problema, of course mga punto legal, personal, emotional, inyong mga family problems, inyong problema sa inyong karelasyon, problema sa inyong mga higala, ug naamang gani mo'y mga giagian ug di masabtan sa inyong mga kaugalingon, mga emotional nga mga problems, no? Ayaw gid na ninyo dugaya. Ipadala na ninyo inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Natay Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. Naasad tay postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sinali gipadala ni niya ang iyang suwat sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com. Nipadani siyang suwat kay kabahin sa iyahang karelasyon. Kay si nani sila'y anak ni Edward pero di sila kasal. Nag-abroad man ni siya sa Saudi ug nagplano nga magpakasal na sila sa amahan sa iyahang anak inig uli niya. Pero pag uli niya, dinha na niya nahibaw-an nga naay laing babay. Ang iyahang pamanhonon, mabdos pagyod. Apan wala man ang kuna kunong Edward kay dili kuno niya kini uyab ug daghan ug uyab ang babay. Gikan adto wa naman sad kuno magsamok ang babay. Maong nagpakasal dayon sila. Nadayon gid ang kasal. Malinawon unta sila pero after 4 years, mo-insister mang yung babay nga iya, mangayo na magsustento. E di karon, gubot na pod. Okay, unang pangutana, di pa mi kasal sa ako ang bana dihang may lain siyang babay. Apan naaman sila'y anak, makakaso ba ko sa ako ang bana nga may nagpailaman niyang babay nga iyang nga pamablusan unsa pong kasuha. I'm sorry to say this but I don't see any case nga pwede nimong ma-file tungod atong panahon nga di pa mo kasado nakapamabdo siyag lain. No, labi na nga karon minyo mo. Kay di man gud parehas gyud ang ato ang balaod no sa babay minyo ug sa laking minyo. In your case, ang kanang imuhang bana di gyud nimo makasuha no unless
remiss siya sa iyahang pagkaamahan ug pagkabana dinha nimo, which I think wala sumrag wa gyud tay makaso. Ikaduhang pangutana, kung makakaso ko sa akong banak, pwede ko bang apilon ang babae ug giha? Makakaso ba ko nila nga dili man mi kasado sa ako ang bana, dihang nahitabo sila ug unsa man sad nga kaso? Mao lagi ni akong giingon nimo nga di man gud ni pareha sa babae no nga panalitan buntis ka, nabuntis ka, wa pa mo naminyo, wa ka magsaba sa imong bana nga buntis ka. Ni saba na ka ngadto na sa sud sa kaminyoon, unya wa kibaw imuhang bana, nagtuo imuhang bana nga inyo ng anak, unya legitimate baya na, so pwede kang makiha, pero ang imuhang bana nga di pagyud sila minyo katong nabuntis, wa siya tulubago nimo atong time di nimo siya makiha, so di pud makiha ang babae, no? Unless naatay laing makiha kana magsamok baron, manghulga, mangbahad ang babae, kana pwede nato makiha ang babae sa pagsamok ug pagbahad nimo. Pero kung tungod lang atong panahon og higayuna, wa gyud tay ma-file nga kaso. Halang tud lang gining pagkastorya. Ikatulong pangutana, nangayo og sustento ang babae alang kuno sa ilahang anak, mga pila man sad nga sustento ana nga mag-uumara man ang ako ang bana og iyang kita naraman sa 3,000 kada buwan. Unsaon man pagbahin nga may anak man pod mi, na mao gyud nay problema. Akong pangutana, wala man gud kaayo pod gyud na klaro, no? Kung ning angko na bagyod ni ang imuhang bana kanis Edward nga siya gyud amahan anang bataa. Kay kung wa gyud na muangkon ug tinuod pud ang iyahang gisulti nga di siya ang amahan, unsa may basihan sa babae nga mo demand og mangayo og sustento. Okay? Lain nga storya kung ning angkon siya. Kay syempre isip amahan na gyud tay tulubagon. No, kung pananglitan dili siya gyud ang amahan ug mo insister siya, pabarugi gyud na niya nga di siya papa. Pero kung kibaw pud siya nga siya gyud pud ang papa ug moangkon siya, barugan pud tingay na nato kay luoy man pud ang bata. Ang obligasyon man gud ni Edward dili man ngadto sa babae, ngadto man sa bata nga igsuon man pud na sa imuhang anak. Kibaw kung lisod ang inyuhang kahimtang, gamay gyud na tuod ang 3,000 pero basin matagaan na to 500 baron, no? Maski lang dinhang dapita, makahatag tag maski gamay para lang po dili sad siya mulimod sa iyahang responsibility ngadto sa iyahang anak. Katapusang pangutana, wa man ang kuna sa akong bana ang ilahang anak kay dili lagi kuno sila uyab sa maong babae ug daghan sad kunog uyab ang babae. Kung mangisod gid ang babae ug paangkon sa ako ang bana unsaon pagprobar nga anak gyud. Na una ang birth certificate, wa man ang kuna, so I don't think na ana sa birth certificate ang pangalan anang bataa o ang pangalan ni Edward as amahan anang bataa. So kung mo insist gud sila ang mo prove man gud ana ang babae nga si ang amahan gud ana si Edward, dili man na niya pugso nga oy angkon gud ingon gud og yes, dili man na pwede kung walay laing dokumento. Di man gud pud na ingon nga kay abi di sila uyab, dili po sila anak kung nagid ay nahitabo nila. Gawas kung moingon siyang why nahitabo nila. Wa man siya moingon nga why nahitabo nila, at least sa imuhang suwat ingon lang siya di sila uyab. Ngano kung di mo uyab nya nay nahitabo ninyo, di pwedeng mamabdos. Okay? So ingon ana, pwede i-prove niya through DNA. Mo file gid siya kaso ngadto sa korte para maprobar, magpa-DNA test, maghatag og laing mga proof para pagpamatuod nga sila gyud ang amahan anang nga si Edward gid ang amahan anang bataa. Okay? In the meantime, kung sure gid si Edward, ayaw lang gid pud ba angkuna. Kung dili gid siya mo angkon, then wa sad siya tulubagon og obligasyon nga mohatag og suporta. Okay? Unless na order from the court. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.